cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Nining Martes, sulod sa oktaba sa Paskos pagkabanhaw, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang kalampusan sa ordinasyon sa pagkapari na dinhi karon sa atong Archdiocese. Labi na gyud ang ordinasyon sa atong parishioner dinhi, si Reverend Charles Quezon, na mahitabo karong mga alas 9 sa buntag. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sad sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko, padayuna pagpalambo ang imong katawhan pinaagi sa mga hatag nga langitnon, aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan, magmaya unta kami diha sa langit, nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo. Ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan masayod nga kining Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo
aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug sa matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gitan-aw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaong sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pagdunay gutom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maani ang kanamo nga nagalaong kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Agday ko ng Diyos, hallelujah. Agday ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, o Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita. Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtoa hinuon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og sa inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo og nga gisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Common nga attitude nato kung naay tao nga gimahal nato pag-ayo, unya mamatay, magsigi gid tag hilak. Pagkamatay sa akong papa niadtong August 28, 1995, duha pa lang ko adto kabuan sa seminaryo. Pagsuod nako, pertigin akong hilak. Pagkamatay sa akong mama adtong Abril 26, hapit na di ay dungan sa birthday sa akong among kamanghoran kanis Brad Clito kani magduyog-duyog dinhi niadtong 2011. Wa na kay kun hilak. Ambot na no to. Tungod tingali kay busy na kog pangulikta kay pari naman ko katus una hilak kog maayo kay seminarista pa man ko. Ang importante nga makasabot ta unsay mahitabo nato inig human natog kamatay. Kung makasabot na taana ug makita na nato ang kamatuoran diha sa atong pagtuo, din akay ta mohilak ug naay mamatay. Labi na gyud kun ang mamatay buutan. Mohilak ta basta naay mamatay nga buangon. Ana. Kamo ba? Kanang imong tupad og katong nahibilin dito sa balay ninyo og mamatay turon, muhilak mo mayo? Ha? Basig buangon to. Pero buutan, ay sus, pwede ka nang kunin ni Lord. Nga naman, gipakita ni Jesus nga ang lubnganan di ay dili maoy permanenting butanganan sa tao dinhis kalibutan. Ingon siya, muadto ko
sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Gisumpay na ni Hesus ang kinabuhi. Ang kinabuhi nato iya nang dadon ngadto sa amahan. Pero diris atong unang pagbasa, nagpakiluoy si San Pedro, ang nagsunod na ni Hesus ba, mga apostoles, nagpakiluoy siya, luwasa ang inyong kaugalingon ni ining dautan nga katawhan. Pasabot, daghan nato karon ang dili makakonektar ngadto sa dalan padong sa langit. Dautan nga katawhan. Ikaw no, lingian na mong tupad. Pangutan na yung dautan ka o buutan? Pangutan na. Aka mo, sama mo, dautan mo o buutan? Buotan. Husga, Buotan. di mo masuko. Di mo manglibak. Di mo magyaw-yaw. Di mo mamakak. Pahimang na Basta na aning sala, buang unta. Basta na ang sala. O na nga si ingon si Kuhan, ingon si San Pedro, ingon, unsa may among buhaton, Brad? Mura tingtog si Brad Dennis ba? Brad Dennis, kusog ka ni mo convert. Unsa among buhaton, Brad? Aron mi maluwas. Ingon siya, pag hinulsol mo sa inyong mga sala, o pabunyag mo sa ngalan ni Hesukristo, aron musulod ninyo ang Espiritu Santo. Mao na isang auhag ni San Pedro. Yan, ituo mang mga tao, sunan ka, atong iyang wali na kuno dayoy na-convert nga, pila to kabok? Na-convert ba? Atong iyang wali, atong adlawa, hibaw mo pila kabok? 5,000. Tulor kabok na hibaw, wagin maminaw. Ganahan kay kwatong minaw, usalang kawali, 3,000 ang na-convert. Pertira ba ko nung dako as rally ni sa itong garali gahapon? Unit team? Ambot, bila kabuk na convert ato, nga namiya sa ilang mga sala. Ito yung daghana. Basig, ambot, waba ka ito musamot ang sala. Ang ato, raba karong mga kandidato, inig-rally nila, sus, nagkuntis o kinadaghanay. Na ay mo ingon, 100,000, na ay 200,000, 70,000, 14 daghanang manambong. Pero niining daghan kay nanambong sa pagrally niya, naminaw aning mga pakigpulong sa lain-lain nga politiko, lain-lain nga posisyon. Pila kaha nila ang nakakita nga ang tinuod gidi ay nga buhato nato mao ang pagbiya sa sala. Mao na sakto. Kani karon nagwali ko, di man kay didaghang ni ang nanambong. Imbot pila kay makonvert ani. Apil na ning nagwali. Unsa man ang conversion, kana bang makaamgo ka nga ang pinakangilad nimong kaaway o ang pinakakuyaw nga kahimtang sa atong kinabuhi, makaamgo unta ta naa diha sa pagkupot anang sala sa atong kinabuhi. Kana bang pagpabilin diha sa sala. Muna si San Pedro nga nakakita na niining maong kamatuoran, wa na siya moingon nga amping mo, pag face mask mo, pag alcohol, pabaksin mo, aron di mo masakit sa COVID-19. Wa siya moingon ana. Ang iyang gipakiluoy, hinulsuli ang inyong sala. Bahala na lang mamatay mo sa COVID, basta wa mo'y sala. Bahala na lang og mahimo mong mamatay sa bangga sa sakyanan sama ni Bishop Chupilo Kamomot, basta wa lang mo'y sala. Bahala nagmakanser mo, stage 4, or makidney failure mo, basta wa lang mo'y sala. Oy, nangahadlok manunta ning kanser, magsigi na manuntag hilak-hilak kay mangayo gyud kaayuhan sa kanser, pero wa gyud maghilak tungod kay naguol nga naa siya'y sala. Muna si Maria Magdalena, naghilak siyang nangita sa Ginoo. Kani simbolik kay nistanan nga 14 niyang hilak
kay nangita siya Ginoo. Wa siya maghilak kay nangitag kwarta, wa siya maghilak kay nangitag uyab, wa siya naghilak kay nangitag bana or nangita o sa pailaing pangitaon madre, nangita og balay, nangita og sakyanan, wa siya ana maghilak. Unsa may iyang gihilakan? Kay nawa ang Ginoo. Sa atong kinabuhi, kanus-aman mawa ang Ginoo kung makasala ta. Kada nato himog sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Mao ginay timan-an nato. Kanindot og mao ni ang isulti kanunay namong mga pari o kamusang ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Ana. Kay kanimang gong sala, muputol ni sa atong relasyon sa Ginoo, muguba pagid ni sa mga buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muguba ba? Nganong naguba mang imong kilay, badlis na malanay na hibilin. Kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Jealousy, envy, vanity. Di ba? Nganong naputol man ang imong palupyan siyob gapalaygit man ka. Kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Lust. Kana bang kaulag nga muangkon gitang di gyud mapugnan pero gusto natong pugnan ang pagpanganak, mao nang imnan og pills, di man gyapon masipyat man gyapon, putlo na lang gid ang palupyan tiyog. Nganong nagpakapon man ang laki, vasectomy, kaulag gihapon, di ko gusto nga na ako dihay dulgan na manganak. Mas maayo nang tuloy ang ligaya pero safe. Mao din na ito yun. Basta safe lang ka. Diha bitay ni hagad na ko sa unag ingon ana, ganahan na bata kay ko ato. Nya ni ingon ko, oy ayaw kay kuyaw kay na sakpan ta ani. Siya, sus father, 150% ko safe. Hapit ko madaha Ambot mo balik tong sulti na ko karon basig madahag tingali ko. 150% safe. 1 year pa kus pagkapari ato. Mga 2005. Nya ningon dayon ko sa kung unahuna 150% safe nga dili mabuntis pero 150% ansa man? Sure nga maimpirno ko. Di na lang goy, nagsus kanindot aning pari, sige tagdupa-dupa. Wa gi kabilinggan. Labi nagnaidaghan mo palit sa salat. Basta ayo ha. Wa ato pa ginang ko ano, ato pa nang ibugti anang naa diyang kon kadakong kalipay ana. Kamo nakapalit na mong salat no. So sinanggana kanindot ana paminaw, daghang mo palit. Ugma ako tong i-report ang atong husay sa tong salat. Karon si Father Charles ordinahan na turon, napatay gastuhanan mga 200,000 paningkuwang lapang hatag mong donasyon kay di ginanak og gastuhon sa 150% safe. Ako ginang gamiton sa 150% sure nga malangit gyud mo basta mo donate lang mo. Wala ang mopalit sa salat malangit. Ang magpabungol-bungol bawo na mudaan og asa mo padong. Na si Maria naghilak kay nangita Ginoo, sus wa gyud pakyasa ni Kristo nipakita gyud si Kristo. Dinhis kalibutan mga igsoon ang pinakadaling pangitaon ang Ginoo. Pero purtigyod natong tapulana mangita Ginoo. Ang atong gipangita dinhi ang kwarta, ang pinakalisod pangitaon dinhis kalibutan ang kwarta. Mao na og mangita kag kwarta dinhis kalibutan, mas stress ka. Pero pangita Ginoo, ma-relax ka. Daghang kay mo ingon ako pader, tabangi in taon ko, di na ko hapit katog, stress na kay akong kinabuhi pader. Wa na ko kasabot unsay akong buhaton. Nako asa man karon siya dias abroad. Nakula, kanindot anang abroad, asa man ka nga abroad siya. Amerika kula, kanindot anang imong nahimutangan, Amerika. Ana, unsa man ka diha? Nurse. Ha? Nurse ka? Kadako nimo og sweldo? Nya na stress ka? Nga naman, siging pangitag kwarta. Mas stress ka Tanawa ng imong tupad. Nawang-nawang ana.
ilhan man ani mo kanang stress og naong, luya. Luya ba kanang murag way gana yang kinabuhi. No? Dagko kay eye bags diri ba. Nya luya. Nya og imo siyang istoryahon, murag way gana mo istorya. Ana, mo na stress. Pangutan na, di ba? Directly or indirectly ang nakaingon ana sa siging pangitag kwarta. Pero ang nangitag Ginoo, astang sadyaag naong, bisag way kwarta, way kaon, malipayong yapong naong ana. Makakita kas naong lagi, murag magdanag oy. Ana. Kana bang bisag way kaon lagi, magdanag ang naong. Bisag wa panay ikaplite, danag ang naong ana. Diha bitaw ko una sa trabaho pa ko dias landbang niya akong papa ato paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, officer pa kunuhay ko dito. Officer ba? Ana ba? Kurbata pa diri, long sleeve, nindot kita naon ba? Ana, wa na di ko'y pamliti padong uli. Ay diri, this is countless of times gina nga nahitabo na nako. Kaysa nang ganing duha ka buk masakiton. Nya pilare sweldo sa una. Average ra ko atong 7,000 akong net take home pay. Nya to mga 19 ko ana to, mga 1993, ana 94. Sugod man ko 1987 og trabaho. Sus, pero di jud ko mag-goal. Iniglakaw na ko sa amo, mingon is mama, wa na biya tay bugas dong. Nako, wa na day mesa. Wa na sa tambal sa imong papa. Ana ako. Mo lagi. Sige, lakaw day ko nga to. Hikap sa nako sa kong bulsa, dos na lang akong kwarta ba, 1.25 pamantoy pliti ato sa una. Yay, asa ka ko ani. Adtor ko ato, focus ko sa trabaho kay mo man ni kabubutos Ginoo. Sigig trabaho, mukalit lang gyud ba nga na ako'y kauban dito sa opisina. Unsay problema dong? Nako ay kwarta si Ray. Ana day na. Kwarta sa kwarta kita. Nako lagi. Kwarta lagi. Wa ko'y kapalit tambal tinuod ka. Nako lagi. Wa. Ikataw-tawran mo balik mo hatag og 500. Ipalit ning tambal dong nako. Uy, di ko na kay bayron no sa anak ko. Di oy hatag ra na. Mo to, ako sang dawaton. Pabaga gisnaong. Abot ng Ginoo. Muna tungod ani akong kasinatian nga daghan kay muhatag para itabang sa akong problema, karon sad sige sa kong panghatag aron makatabang sa problema sa mga tao. Tistingin na ninyo, di ba bisag wa kay kwarta, relax kay kastadan. Bisag maglakaw na lang ka, nya to pa kay palitonong tambal, nana. Kati sa akong manghod, ani si Clito, na operahan nas kasing-kasing atong year 2000, nya diha ko seminaryo ato, dito na ko sa UST. Wa gi income. Nya ang among bayron nun sa ospital kay naluwas mo na siya, buhi pa mo na ron. Ana gani kuan, ang among bayron nun para makagawas 320,000, bisag 300 pesos, wa gyud ko'y kwarta, nya gasalig silang tanan nako. Lakaw-lakaw na ko dias may dapit puwente, kaya diha matos community hospital na admit, garosaryo ko, nako Lord, dead end. Nako, dead end na. Wala dyan ko'y nakitaan nga possibility. O mangutang ko, unsa may akong igarantiya, wala naman ko'y trabaho. Rosaryo, nako, sige kong kanta-kanta, humag rosaryo sa kamisturan, kanta de ko ng God will make a way. When it seems there is no way. Nako, Lord, murag thrilling lagi ron. Asa ka ko ni mo ablihan o kaning ko ano? Kahigayunan nga makakita ko og kaning ibaw man jud kung na kay solusyon ani pero wa ko kay bawo saon nimo pagsulbad nga excited nako nga imong ihatag. Ang gabarog ko dito sa may kuan, may atbang sa Rositas 20 diha may anang LBC ba. And mura magdaingon ako tabok ngadto. Pagtabok na ko, kung saan mo ko din LBC siya. Padadig suwat imong rector dito sa UST, i-report nga mao ni imong kahintang. Dali-dali ni ko himog suwat nga ikong papel. Padaan ako dito. After one day, or the following day, pagsunod pag yung adlaw, 2 days, nitawag man ang UST nga, ganing, naami ipadala nga 250,000. Payable when able. Ingon ko, hala, sulbad na Lord. Unsa may sunod napamay 70,000 nga kuwang nako. Unsa pa may akong sulbad ani? Siya adto si Cardinal Vidal, dili pa man mi ato suod kayo. Nako pag adto nako to balibaran ko sa Madrid kay mulakaw na ang tabab.
Mura sa ko atog ka ng artista ba? Sila. Ni aga sa kong luha kay anang siyempre ako gawin nga baga ang madre nga medyo malditahon tong madre ha naluoy sad nako ay tika mo na ngadto siya sa yang intercom kay nagilis lay ko no si Cardinal tawag siya dito sa intercom halika dito kausapin mo dito ko may haligi ana istorya tagaan sa kong Cardinal og 50,000 solba de pagkasunod adlaw akong kuan dito akong gibayad sa ospital solba dayon payable when able man ang word nga gigamit ako bayronon gani sa akong pagbayad ato ko sa akong spiritual director ingon din siya ipanabi ni sa simbahan kay ikaw karon ang tag-iya nimo mauna ang simbahan ipanabi ni sa tanan nga mga taong kaila nato simbahan tabangan sa tikag panabi pangayo og medical abstract ang ay medical abstract himo bigsuat amo tong gipanabi sa tanan after 1 month nakadawat ko donations nga niabot og mga 400,000 ako nauli tanan ana napay sobra for 1 year maintenance akong igsoon pagkahuman gyud 1 year wa na say kwarta na siya relax ra gyud na dinhi natay daghang project ko baligya lang tag slat ang mopalit malangit pasabot ang mopalit naamoy kalipay samas kalipay nga na sinati ni Maria Magdalena pero magsige mog tan-aw ng kwarta nya di ginan niyo ipalit og slat mga pislat na lang ng inyong naong wa gyud mo kalipay okay manindog na ta pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, diha sa bunyag, gidala kita ngadto sa bag-ong kinabuhi sa kabanhawan ang kalipay nga way katapusan. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing, muingon kita, Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tanang kaparian, nga magpabilin silang magwaampuon ug mga lagad sa katawhan sa tibuok nilang kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tibuok kalibutan, nga magmalipayon ang tanan sa pagkabot sa panalangin sa matuod nga kalinaw nga gihatag kanato ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 hangtod 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa nanag-una kadato diha sa pagtuo nga makaangkon na sa purong-purong sa kadaugan, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan, diha sa pag-ampo, amo karong ipadangat kanimo nga mapaubsanon ang among mga kinahanglan, sayod kami sa imong kamaluluyon o kamapasayloon. Dawata kini kay among gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang anak, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay, aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihatag, kundili moabot unta kami nganha sa mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kadimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanan mga pari. Hinundomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadal silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kami tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhi tunghay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug ang sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, pagtuman ang imong pahabot, dinhi sa yuta, may sa langit. Ang kalanun na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Bukas ay luwag kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuwa-nuwasap kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. kay mo mananging harian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Ana sa kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, patalinghogi kami og andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay, kanang Easter joy. Mahitabo ra ni kung magsigitag pangita og Ginoo. Nya usas paagi ana mupalit og slat kay ni adin ang Ginoo sa atong katilingban nga Kristohanon. Kinsa tong duha o tulo unsa to ing Ginoo magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong taliwala. Ganhi ka din palit og slat para sa kayo ha simbahan, lipayon din kas Ginoo. Pero sigig pangitag kwarta, padaghana imong kwarta, patay ka diha. Luya gina imong naong, stress gyud ka. Ana siya ha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.
Agambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong ko ng Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon o sa gihapon atong pagsimbahan.